and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kabilin. Nga ikaw di na magpakita pagkamuha na hangtod-hangtod. Unsa? Dili ko ka na mabuhat. Dili. Dili. Oh! Pida, esta balituhar ba na ako? Ika ba? Gusto ka pa sakita na? Sakit sa kong naong. O kung gusto ka tawagan mo sumana, na nga di na ka magpakita niya kay wa na kami gugma niya. Oh. Ikay, matay. Okay, tawagin na yun. Ano ba kwarta na mi? Huwag akong buhos na magkaangko ni Moana. Unsa? Wala. Pero mo, dugay nang na-inlove akong buhos ni Moana. Pero saon, naam ka. O nasang animal simyon nga perting kontrabida kasi kinabuhi. Pero karon nga, wala mo. Awa na. Si boss na ang makapatuyang kuyog-kuyog ni Moana. Nya, makasulti na yun si boss ang gugma ni Moana. Oh. Sige, tawag si Moana. O sulti ha, nga wala kami gugma niya. O di na yun ka magpakita pa niya. Unsa? Kina. Tawag na yun. O di ka maigos kung kumo. Tawag na! Oh. Uy. Unsa maron? Oh, buntag naman eh. Oh. Mugto na gikulata sa pikas lawak. Stop ka. Oh. Tawag na sindong. Tawag na. Gikulata siya. Nganong gikulata mo ka siya? Ngano man ka? Doon ay cellphone ka ni Pantin. Oy. Paliba ka. Ano wag mo? Tara. Muwa na. Siya gino. Siya ano wag mo? Ha. Oy. Ano ka nang kaulingon no, bi? Ay pagtigo ha. Ito maguro ko. Hello? Sando? Sando, anong di ka matingog? Sando? Hello? Hello? Kinsa ka? Rethane Busindo. Sino po to? Oh, hain si Sando. Doon po sa room nila eh. Tulog po. Kasama yung darling niya. Unsa? Nganong naani mo yung iyang cellphone? Ako ang kining right hand ko niya, God. So, niya ginako ang iyang cellphone kay busy man siya romansa siyang darling. Unsa? Gusto po niyo pasukin ko po para po marinig niyo ang ang boses ni Sir. Wala! Hello? Hello? What na? Off na. Tinood ka ang iyong kisulti. Mao ka ha? Tawagan ako pag-usap. Igdo na yun. Sa kabuangag. Sa kabuangag niyo mo. Kanahan man ka. May ka na off na ko. Gusto ka kula tao di ha? Ha? Hulog ko gusto ka? Ha? Ka ba? Pasalamat ka. Pasalamat ka. Nga doon na pa ituyo si posti mo. Ikulo pa. Pita. Dugay na yung gipraktisa sa kong pistulang baangan. Ha? Oh. Nawag si puso pa? Tumaga. Ikaw rin tumag na yun ha. Pero kinahanglan nga patuhuon mo siya. Wala kami gugma niya. Huwag ka. Oh. Gilanit mo ang imong hunting knife. Hay ka siya. Oh, hay ka. Hati ka yun. Ay, sipyat ka. Aw. Buslot ang kilid mo. Idot-idot eh. Kasakit! Wa na mo tubag. Sige ra og pagting. Oh, kitubag na. Hello? Hello? Wala. Oh, Sendo? Sendo, mayo kay kitubag mo na. Salamat. Kumusta ka na? Nganong nanawag na. Sendo? Huwag ka pa magkasabot. Ha? Wala. Ha? Unsay? Gisulti ko na.
sa akong mga sakop. Ngadto na ko'y karomansa sa akong lawak. Di ka makasabot. Sendo. Huwag ko mahigugma mo. Di ka pati ka. Ay! Ah! Sendo, hello? Sige, bagag na ako, boy. Agay maka. Okay ka? Gidoot ni mong tumuhi something knife ni mo sa akong kilid. Oh. Sakit. Di ba? Pero, ayo. May gibuhat mo do. Good. Very good. Okay. Huwato na to nga mo tawag si pag-usap, ha? Pero, kaano na ko, ay, gutom. Gutom ka na. Di ka lang, ha? Gutom kayo. Gidanihan akong cellphone. Oh. Kaugot sa skadina nga gigapos ka na ko. Hindi ko makahimos pagtangtang ini. Oh. Si Moana. Nagtuo na gito nga tinuod nga akong sulti. Nasakita na gito siya. Oh. Moana. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Moana. Tinuod ka itong gisulti ni Sendo. Huwag ko mahigugma ni mo. Naglipong ko. Dikit ko makatuo. Dikit. Nasakitan ko. Nasakitan ko sa gisulti ni Sendo. Unsakit ka to. Pero ganong di man ko mutuo. Kinahanglan nga magkita mi sa personal. Tawagan ako siya pag-usap. Oh, si Daddy. Siya ang nanawagan. Tumagon ako. Hello? Anak, ain ka na. Huwag yung ko magkatuog ka na huna-huna. Kung naunsa ka na, ain ka na ba? Ayaw kabalakan ako, Dad. Ngiyahan ako sa syudad. Ah, Mayo hinuon. Magkita ta, anak. Anhaon ko ikaw. No. Di una ko magpakita ninyo, Dad. Unsa? Pero anak, Pasag di una ko, Dad. Gusto kong mag-inusara ko. hello, Mona! Hello! Panuway nga way sungay. Gipagngan ko spikas linya. Muset pa ya. Ha, hain ka siya. Kailang masayran ko kung hain siya. Karoon magstay. Animal? Ikaw yun sindo mo'y nakaingon rin tanan. Animal ka. Panuway kang way sungay. Mayon tag mamatay ka na. Mayon ta. Step. Nahuman ako liko. Dali. Dali, tupad ka na ko. Kina ko ipabuhat ka mo. Kinahanglan nga masayra na ko kung hain magpuyo si Moana karon. Gutom na. Uhaw ba? Tungkot kayo pagkakapos niya. Sa akong makamugtil, gamit ang kanina. Dako sa kayong padlak. O naging kay doon pa nga makalikawas ko din. Dili ko sila mahilo sa kong sabi. Makalakot. Mitsun sila ning maong trabaho aron magkakwarta pero nganong di man sila mutawat sa kong ihatag kanina. Oh. Susati. Dali. Barok. Oh, kunog. Alay kayo, ligoon ka. Ursa! Asam ka ko inidad on. Sakit na sa kong kalawasan. Napuno ko sa bunog. Huwag doon na pagi ko'y samad gamay din sa kong kilid. Si Manay Simeon ka nang ikasugat ako. Uban sa nagtakit ka na mo. Brad! Di na lang sila, Brad. Ay, mabuta sa tubig. Di lang. Manay Simeon. Tawag Mami Simeon. Hoy! Dagway ba nyo? Yung pag-away, ha? Maabot ito niya. Kalma lang. Kita mo, Brad. Tangtangin silang mga kadina. Kunya, hubuin silang duha, sila masapot. Kanang hubo di sila duha. Nani, umuha na to.
Wala to. Sige na. Oh, Oh, unsa inyong buhaton na mo? Animal, lain ko ninyo gubuhay, animal! Ay, palag mo ka. Ikaw karus ko mo na. Unsa inyong... Silwato niyo ba? Nganong gihubukan mo hindi? Relax lang. Chill ka lang dyan. Oh, Ligo ka na mo. Ada ko nga house. oh, Dalihan ninyo. bus. Aron pasirita ko sa dua. Unsa? Sa? Saan? Pwede na mong dua. Kay pasirita na tamo. Ano yung Simeon? Ay, pagkakat animal! Hoy! Ano yung Simeon? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!